sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niiningan dumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ses. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Angels brought me here. MN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Ormoc City. Ang gato matatampo, nagdasangan nga Ses. I love you, sis. Chad, May chance pa ko ni mo, sis. kuan Chad. Bata pa man ko eh. Dili pa ko gusto musuda ng uyab-uyab. Kanusom di ka mo sudsud. Hindi ka tiguan na ni mo? Unya na, kung mahuman ko eskwela. O, giram good. Uyab-uyab, bro, na. Sige na ba? Sugtan ako. Nagunsa man to si Chad din, he. Ay, sorry, Rama. Nanguyap to ni mo si Chad Ses, ha? Ote. Unya, imo nang gisugot. Wa, maoy. Kung maayo. Umanasa ng imong pag-eskwela, una pag-uyab-uyab. Kamusta naman tong akong giingon ni mo, sis? Chad. Dugay-dugay na mid kong nanguyab ni mo. Wapag ka maluoy ako. Chad, kuan mong good. Gusto pa kong magkaman og eskwela. Okay ra mo good kung imo kong sugton. Dili man makaapekto ang atong relasyon sa imong pagskwela. Ay, Sige na. Uyab na to. Maluoy daw ka na ako, sis, eh. sige na lang, uy. Oh, ha? Ako di kang gisugot. Anak ba? Bit naman kada adlaw mo anhi si Chad sa ato, sis. Unsa man, imo na nagisugot. Oh, ma. Imo yung gisugot? Huwag yung ka makapaabot nga mahuman kay eskwela. Nangundat yung ka. Uyab-uyab naman natin. Uyab-uyab lagi. Unya, og dili makapugong, og mamabdos ka, be. Hindi na mahitabo, ti, uy. O bantay bitaw ha. Ayuhag yun, nga di ka magpakauwaw. Kay kulatahon tayo ka. Maadugag si Buma? Ay, kailan ko importante nga adtoon. Madugay ka dito? Dali ra ko, oy. Basig mga duha ka adlaw ra tingali. Sige, ma. Ikaw lang unay bahala dinis atong bahay, ha? Kasi papa ni mo, busy kaayos iyang trabaho. Oh, ma. Ha? Mga to sa inyo? Oh, sis, kay naay nag-birthday sa mo. Nga, ako sa kang ipaila-ila sa akong mga kaliwan. Ayaw lang, Chad, uy. Kaya wa magud si mama. Tuwa sa sipo. Uy, may bilin sa bahay. Kabigot rin mo gud-tagod. Ini ka humanin mo og kaon. Papaulion din di ka. Basta, ha? O lagi, promise. Sige. Mananghid sa ko sa akong bayaw. Ayaw lang kayo pagdugay dito sa lansyaday, ha? Oday. Chad, ihatod niya na si Sas, ha? Kay basi magita sa papa niya. Ako rin bahala ni Day. Humanay kaon, ako din siyang ihato din eh. Salamat sa mapagatan ako, Chad, ha? Magpasalamat pag dito ka eh. Mabinokog madugay ko dito sa inyo. Makamao ko mo tuman og sa Day. Dili ko gusto nga magubangin mo pagsalik na ko kay
mahal kayo, tika sis. Salamat, Chad. Nangundat ko ka sa. Ha? Usa nangundat eh. Niato na ka sa bahay sa mga uyab. Ug dito pa yung ka matog. Ha? Kaysa may nag-ingoy nga dito ko na to. Ay, ayaw na lang pagutana. May nakasulti na ako. Ay, wa ko matug dito, ti. Uy, niuli raman dayon ko. Mulimod ka pa yun, dom. Mulimod ka pa yun. Ti, sama na mong binugha. Undatan ka di ako. Undatan ka. Aray! Aray, ti, sakto na. Agay! Agay, sakit kayo natin. Nangundat di pa. Dito matog sa bahay laki. Dili na tinuod pa, uy. Niuli raman ko dayon. Human akong kaon. Mulimod ka pa? Aray! Sige, sige. Ipatawag tayo, Yap. Ano, minyo ko ni? Ha? Usa medyo gud pa. O, dito ka mga matulog sa bahay si Bukuyab. O, ana, nabugha na ka. Pawan to nahitabo na mo ni Chad. O gili pa sab ko magminyo kay bata pa ko. Basta, mauna akong hukom. Ipatawag tong Chad, ano, minyo ko mo. Di ko masagot nga maminyo ko. Bata pa kayo ko. Mulayas ko din sa amo. Mangita ko akong katulgan nga dili ko makita nilang ate. O, gusto, mato ko sa among payag. Kinuo ko ni mo in taon, day, uy. Hindi ka din mabuntagi din ispayang. O, day, nilikay ko sa amo kay suko kayo si ate na ako. O, ilar ba itong gipakuha si Chad kay minyoon mi? Ako may nahadlok ini mong gibuhat, day, uy. Nga naman, day. Suko magud kayo sa ate ni mo. Nagsige tog pangita ni mo. Nagdadaog sundang. Unsa? Mauna, pagamping ba din taon ha? Nga dili ka makita ni ate ni mo. Kaya tingali matigbasan ka. Suko biya kayo to nga, nibiya kasbay. O, day, ako di bahala na ako. Sige, sige. Mupauli na ko ha. Diba si makitan ko ni ate ni mo, apilunon niya ako. Sige, day. Salamat. Ay, Ginoo ko. Asa naman ang tahon ko ini paingon. Kung mauli sab ko, suko na ba kaayo si ate na ako? Tingali kong saon ko niya. Day! Oh, Day, Day! Ang akong bayaw. Day, naasaman ka. Biya tayo din, Hiday. Kinibaw na sa atin ni mo nga niya akas payag. O nga siya pa din eh. Unsa? Sige, sige, Day, mabiyak ko din eh. Di ara na ay kaninin dakita mo anga ka. Dagan na yun, Day. Oh, Day! Asa man ko ini paingon? O naman! O na na yung pinagan! Nagputan na kasi mo yung anga ka. Nagukod gyapon sa atin ako. Wala na, matugos sa pikas, Mario. Magpalayo ko din eh. Kumusta naman ka? Di ako sa pikas, Mario, day. Naabot na lang ko dinig dinagan kay gigukod man kong ate. Ay, Ginoo ko. Muadto man kong biredaliti, day. Kuyog na lang ako. Sige, day. Kanto paghuwat ako sa grasa sa urmong ka. Sige, sige, day. Salamat in taon na. Nga nalayo na kong ate. O nagkatrabaho na sab ko din eh. O, kisa man yung nanawag. Number man eh. Hello? Hello? Sis ne? Oo. Kinsa ni palihog? Ang mama ni Chad. Ay, ikaw di ni tita? May tuyo ka, tita? May bauon tanan ka ha. Nga ayaw doon i-appeal si Chad ang imong kabuang. Oh,
Og maing mahibaw ka, nga wa ko makauyon nimo nga mahimong uyab sa akong anak. Ginoo ko. Nga na nanawag ng katsad. Wa man ka pahibaw. Nga, mubaya di ka diri sa ato. Sorry kaayo, Chad. Dili pa ko gusto nga mahigot. Naon di kasi mong ipuyan. Ha? Gusto ko nga magsulti tas personal. Nganong ginawa ko ni mo din sa Isabel, Chad? Ganahan lang ko. Mag-unsa man ta din eh. Mga likod na matag dagat. Pila mo sabta kaadlaw din eh. Dora ta kaadlaw. Chad, Gusto na ako nga ikauban ti kasis. unsa? Chad, iyato na ko ron sa akong trabahoan ha. Basig masuko na itong akong trabahoan, midugay ko na balik. Sis. Mga unang tandaan, una ko muhatod ni mo, ha? Salamat, Chad. Kinsa man ang nanawag ni mo? Oh, si Mama ang nanawag, Chad. Tubaga. Ayaw ka adlok. Tubaga. I-loudspeaker lang aron makadungog sa ko. Oh, Chad. Hello, Ma? Kuyog-kuyog din kasi mong uyab, ha? Naanay mo sa Isabel? Nagligo-ligo pa mong dagat? Diin ba ka na ibaw, Ma? Naay nakakita ninyo. Ha? Mauli mong duha din, ha? Ipapulista mo! Unsa man ka, Chad? Giuban-uban man nimo ning anak nako. Unsa man? May nahitabo na ninyo? Kuan nang... Ay, unsa man ka, sis? Nagilom-hilom man ka diha. Nahilab ka na kay ning Chad, ha? Kuan, Ma? Puro kuan. Nagkuan-kuan na lagi mo. Klaro kaayo. Ma? Ay, unsa man ka, Chad, ha? Mangasawa kining akong anak o dili? Mga sawa ko nang... Mga sawa ka na ako, gawa may gusto ang imong inahan ako. Wa sa lalabot kung kinsa may akong higugmaon, sis. Maong bahala. Bahala og sopak sila. Mga sawa gid ko nimo, sis. Chad. Man sa mga pagsuway, nagpadayong ligon ang among gugma ni Chad. Sa pagkakaroon, may usa na may kaanak na lalaki. Dini na lang kukutob o dagan salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Handumana so sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niiningan dumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ses. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Angels brought me here. MN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Ormoc City. Ang gato matatampo, nagdas nga Ses. I love you, sis. Chad, May chance pa ko nimo, sis. kuan Chad.